Mayong adlaw mga brad and sis, nag-order tayo kog bougainvillea seeds sa online. Kog maonis siya na itulo ka klase. Nainggan nyo manggugko silang advertise nga perti kanindot. Kunya kanilang ilig punta kay bulak. So mo to no, way paglangan nag-andam na tagluyunganan o garden soil. Kining atong luyunganan ni recycle ni nga butangan nagkik. Butangan na dahil nato og garden soil nga compost sa humus o animal manure. Ug ato sa siyang ukay-ukayon. Ug ablihan na dayon nato atong mga seeds nya magkuha lang sa tao gamay nga tama-tama lang sa ato ang gihimo nga luyunganan. Kay sa sunod kung successful ni siya di daghan na tag luyong na pud sa sunod. Unya ato dayong spray ag alcohol ay stay tubig bitaw suludan na nga tama-tama lang mabasa-basa ay lami man daw ng basa-basa. So naa po dahil tanom diri no nga sansevieria or snake plant. Naa po yung mga kamote tops o aglonin mo pa ni. So while waiting manurok ang ato ang seedlings, so kaning mga sobra atong ibalik og sulod o kay para dili pang kaunon sa mananap niya isulod na to sa garapon kay para makuha niyang shelf life. Ug kadto lang. Thanks for watching mga brad and sis. God bless.